Mga kapuso, this morning atong makauban ang usa ka licensed psychometrician and psychologist na si Dr. Erickson Batikan aron hisgutan nato ang mental health. Good morning, Dr. Erickson Batikan, and welcome po dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, Doc? Mabuti naman o good morning po sa tanan na nagapaminaw karon. Doc, unang-una hisgutan nato kining mental health aron sa kasayuran sa tanan, unsa ba kini? As defined by World Health Organization is a state of well-being. When you say state of well-being, giunsa nato pag kaning cope sa mga difficulties nato sa ato mga situations. Kay kung ma-cope nato dili kayo apektado bisan pag kanang naay stress or challenges nato hang ma-experience. So generally, ang mental health is our state of well-being. Doc, unsa pud ba ang mga major causes sa pag-deteriorate sa mental health sa usa ka tawo? Daghan kaayog mga factors to na po pwede mag-contribute sa pag-deteriorate sa mental health sa usa ka tawo. But number one na diha, tan-awon nato kung natay mga genetic predisposition. Meaning to say, ang atuhang genes na anagitay ka ng pwede nato namana sa atuhang parents or sa atuhang ancestors na naatay mga taas atong risk na makadevelop og mga mental health issues or even psychological disorders. But another factor is environmental factor. Usa na diha ang kanang mga na-experience nato sa kinabuhi, mga kalisod na pwede makatrigger sa atong mga mental health issues. Unsa pud ba yung mga symptoms na kinahanglan natong bantayan, Doc? Well, in general, naay mga specific na signs and symptoms na depende sa usa ka klaseng disorder or isa ka cluster nga disorder. Pero in general, tan-awon nato ang atuhang appetite sa atong pagkaon, nag-lose ba ta og weight or nag-gain ba ta og weight. Number 2, ang atong pagtulog ba is normal, naa paghihapon sa katong the usual nato nga schedule sa pagtulog, or nag-less ba ang atong number of hours sa atong pagtulog, or nitaas ba ang atong number of hours sa atong pagtulog. So kanang duha. Tapos i-check pud nato atuhang productivity. When you say productivity, nag-attend pa ba tag mga mga online sessions nato atohang klase, or if you're working, nagaano ba nagasulod ba gihapon ka sa imong work, or daghan na kay mga absences o kana mga sick leave na ginatawag nato. So that's one, productivity. And also try to check also kanang imuhang quality of relationships with your family and friends. Kay kung apektado na gyud siya, meaning to say basin na natay problema gyud sa mental health nato. Kani, Doc, since anaan na magyuta sa time nga majority sa atong ginabuhat anaan na sa social media, in your perspective, paunsa ba maka-trigger ang social media sa usa ka tawo nga aduna na mga mental health issues or mental health illness? Tanan na mga news feeds na atuhang makita sa social media, pwede siya maging trigger. It can trigger atong anxiety, atong stress, ang sadness, also depression. Kay tungod mura siya, or even trauma, kay ma-remember nato to mga nahitabo sa atua, especially kung naata sa usa ka sitwasyon na consider nato in crisis situation. So I would really suggest na atong pilion ang mga information na makuha nato sa social media, kay basin magkaroon tag kanang kanang information overload. At the same time, kung dili nato ma-process tanan ng mga information na makita nato sa social media, especially na idaghan mga fake news, pwede siya mag-trigger sa atong anxiety, depression, or even sa atohang stress. So dapat mamili ta kung feeling nimo na we're exposed sa kaika sa imong social media. It's not bad and a bad thing na mo deactivate or imo lang i-limit ibang mga engagement sa social media. How about in a situation, Doc, na yung isang tao aduna gyud siya mga mental health issues, unsa ba yung mga treatment and interventions ang atong ginabuhat? So evaluation and assessment is very, very important, because that would also determine kung unsang klaseng intervention ang atong pwede ihatag. That is in the perspective of a clinical psychologist or even sa mga medical practitioners, no. Pero kung naalang ta sa balay og naingon na experience nato, murag naa naman siguro jud koy na-experience na mga dili maayo na mga signs and symptoms of mental health issues, naman tay mga ginatawag po ng mga online consultations. In fact, natay programa dili sa Davao City
City sa atong local government of Davao City, and of course with the cooperation of the Mental Health Association of the Philippines, which I am also a volunteer and a member, na nagabuhat ni og kanang consultation online. So i-check ninyo ang Philippine Mental Health Association, kontakan ninyo sila, pwede mo magpabook for possible intervention sa inyong mga mental health issues. So dalawa ang intervention ang pwede nato mahatag: pharmacotherapy, which means mag-inom ta og tambal, nagi-prescribe sa atohang mga psychiatrist, ug natay ginatawag na psychotherapy na ginabuhat pod sa atohang mga psychologists, ug counseling pod sa atong mga guidance counselors. Daghan kaayong salamat Dr. Erickson Batican sa imuhang inputs, ug daghan kaayong salamat kay daghan natag mga viewers karon na mas na-educate about the mental health. Amping pirmi, sir. Kini ang At Home with GMA Regional TV.